Hi everyone! We are bound to Cagayan de Oro City for Mikee's homecoming in the MISAMIS Oriental, no, sa Medina. And it's also Maddie's first boat ride and first ever Mindanao trip. So medyo galing nga sa jud ang baby kay wala siya kasabot sa palibot. Nganong naay daghang dagat. Unya ngit-ngit. So nangaon mi diha no kay gabi man wala pa may dinner. Kay 7 p.m. sa gabi ang larga sa barko. And maayo ra gyud kaayo ang biyahe no kaluyon sa Ginoo. Wala gyud balod. Nakatulog sad mi and then linaw ang dagat ug naabot mig sayo sa CDO. So wala may nanaog dayon no, kay ngit-ngit pa man ang pag-abot sa barko. Paghayag-hayag na gamay diha pa mi nanaog. Syempre, photo op si baby og ang mother. Kay first time nila nga makatunog balik sa CDO. First time ni baby og first time ni Mikey in 5 years. Unya ako, murag first time in 14 years. Mag 14 years nagig ko nakabalik diri sa Cagayan de Oro City, the gateway to Mindanao. Okay, so excited ang lola na gi-videohan jud mi pag-abot. And syempre, tulumanon sa baby ang magkuha og andiho sa iyang wawa. Og ang nobinahan. Kay kapunay niya makitaan iyang wawa nga magnobina niya ma-antiuhos. So, first things first, ni adto mi sa Monastery sa Carmelite para mosimba ug sa among pagsimba na feel namo ang earthquake. Timing gid kaayo pagbayad sa pari. Abi ko gidagat ko kay puraga tuya-tuya man akong giludhan. Earthquake na dayto maay gani kaysa dagat ang earthquake. So dili ra kaayo tantong kadaot sa yuta. And then pag humanog simba, syempre managkot mi. No, pasalamat sa maayong pagbiyahe o pasalamat sa tanan mga grasya nga gihatag no sa Ginoo. Very nice, no? Ang atmosphere sa Carmelite Monastery. Very solemn. A good place for worship, no? A good place to start your day with prayer and thanksgiving. And then sa unahan, no, before sa Carmelite Monastery, malabyan nato ang seminaryo sa St. John Vianney. And pag human na magsimba ni ato mi sa Milestone Coffee, no? Coffee cafe na siya. Kay we are coffee people. Mahilig sa kape. So for our light breakfast, chillaxing light breakfast at Milestone Coffee. Syempre si baby di man kainom og coffee. Naguna-una siyag milk din ha. Para pa-recharge ayang energy. Okay, naabot na ang mga nagkadaiyang coffee, no? Coffee latte, mga iced coffee, and napoy mga pares food, no? Sa Milestone Coffee. And banding-banding po ni Wowo, Monet, og ni Baby kay since Australia days, karon pa sila balik nagkita. Gimingaw gid ang mga Wowo og Wowa ani ni Maddie. Syempre gapalahi ko, matcha latte ako kay healthy lagi daw. Parisan dahil coffee ban.
Pa-relax-relax ra ni diring dapita, kaon-kaon, storya-storya, inom-inom, kape. Kaon-kaon dayon si Wuwo diha og kanang tapa. Ug si baby pasabak sa iyang daddy Choy niya, pakuha dayon sa iyang mommy. Na-recharge na, activated na. Naggara-gara nag-start si baby. Kaya medyo nahuman naman siya nap gamay. Kuan na ni siya. In full gear na ang iyahang kalangas. Good mood kaayo. Sige smile, sige ka ng kuan gali yaw-yaw storya ka. Di pa man taon ka mo storya. She just turned 1 year old and jama-jama pa ang storya. Magpa-cute-cute ra gyud ang iyahang role din ha, no? Much to the delight of the grandparents and mga titas and mga titos. Siyempre, sa mga parents. Mo ni amo ang little sunshine, si Madison Celine. Naabot diri sa Cagayan de Oro City for the first time. Mo nang documented gid ni siya kay first time ever ni anhi siya sa Mindanao. Iyahang first stop kay Visayas man. Second stop, Mindanao. Nya ang third stop ani mo ato ni sila Luzon. So nihapit mi kadjud sa SM store kaya nagkuan og pick up ng mga essentials ni Maddie. And then we went straight to Claveria, MISAMIS Oriental for our lunch. No, mga 1 hour pud ang biyahe ani kapin from Cagayan de Oro City to Claveria para mag-lunch me dito sa Hamogaway Cafe, which I will show on my next video. So, that's it for this vlog, mga higala. Thanks for watching.